Diyos, malingkod ang kanan. Ang Ginoo mo na ang ato ang kauban karon kay niya sa balay sa Dios. Muna kanang mga bata nung sa tinuod lang gyud mo, ang buhay nakasultihan na. Nga ang mga bata gayud basta sa panahon sa Domingo, naa sila sa balay sa Ginoo, ilag yun ang gingarihan sa langit. Bisan sila dili kasabot, bisan sila di pa sila mutuman, aslo nga diin ang Ginoo nagingon si Jesus Christ, paduulan ninyo ang tanang mga bata kay ilaha ang gingharian sa langit. Kay kung dili gani ang bata mo atong simbahan, away labot sa langit. Mao man gingon ni Jesus Christ. Una nga kamo mga tiguang, mao nang gingon niya at gingon pa ni Apostol Pablo ani Solomon, train your child the way he go. Oh. When he grow, he will not depart. Aron dili siya mabiya dayon na nang pag i-train yun siya nga, ingnon yun siya, dili ingon, badlungon, kundi dala, kaya ang Ginoo magpanalangin. Mo bitaw ni kining adlaw, ingon pa ang Ginoo sa diyan nga nagbuhat sa kalibutan. Pag ikapito, iyang gipanalanginan ng adlaw na. So therefore, pag abot sa Domingo, panalangin na sa Ginoo. Sa tanang tao mo to, nga ang Ginoo nagpanalangin, diya anang adlaw na, panalanginan din siya. Muna ang tinuod pod panalangin abi nimo unsa? Kinabuhi nga adunay kalinaw. Muna ang panalangin kay ang kinabuhi sa tao dis kalibutan wa magyud kalinaw. Matod pa ni Solomon nga ang tao na tao sa kababae puno na sa kagubot. Trouble. Nguna na gyud ang gingon sa Ginoo. Muna nga ang Ginoo niani aron paghatag og kalinaw. Muna nga i-deklarar na to ang kalinaw sa kinabuhi pinaagi sa mga pagpaminos kulo si Ginoo. Labi na ang ginuapit na mubalik mo na bisag gamay na tapadayon yun mo. Ako musulti ninyo kay kitsa madali musulti ni mga pulong bi. Sa tinuod lang uldo ako nangita ko mga kauban nga pastor nga diin sama sila nga diin mo pud ako pagtuo. Abi no sa tinuod lang sa ni backslide ko although nagsimba ko pero ako gipakita sa mga pastor nga diin na under ko bilang membro, akong gipakita once nga mo adto kog simbahan, simbag ko. Wala ko naglantaw kinsa ng pastor. Kinsa pa na siya mo bitaw nang naindalugan ako nga nagtestify nga mahitungod sa akong pagsimba kay bisan na po pastor, bisan pa ako. Matod pa nila nga doon nagikoy nakatunan. Nya sila, murag makaingon sila nga ubos po sila nakatunan pero ilang gingon gadi glory to God nga kung si Pastor Galo gani mo ato simbahan, simba gyud na. Kaya nga naman, wa na po na ako kitsa kung kauban sa simbahan. Ang importante nga ako. Kaya ang ako magong pagtuo, once na mo ato kong simbahan, ang akong gisimba ang Ginoo. Wala ko nagmalis na akong kauban. Bahala sila, kung unsa ilahang buhaton, basta ako, kabalo na po sa kong buhaton sa sulod sa simbahan. Magsimba ko sa Espiritu kamaturan. Kung unsa gani tinuod nga pagsimba, mo to akong bation yun. Dili na ko bubati nga nakoy kauban, nakoy papa, nakoy mama, na ako tanan. Kundili ang Ginoo nga mao na ako giduol dili. Muna nga ang tinuod gayon. Mo na magisgutag kamaturan. Sa tinuod lang magisgutag kamaturan. The final mo ni ang the truth. Kay mo man ang giingon ni Jesus Christ. If ye shall know the truth shall set you free. Mo ni muhatag lang nimo kagawasan puhon. Labi na moabot ang gubot, gira, asa man mo? Asa man ta? Nanumdum ko gapon kay mga young people man ang kauban ako sa pagbasketball. O gani katong isa dili nga mo toy taga dili dito. Pag-istorya magini sa ako siyang gidugang mga pagtulunan. Yan naman si mga kauban nagbasketball, yung people lang yapon. Mo bitaw tumingon sila nga ipa-join daw ang young people sa ilaha. Atong young people igo. Wala may young people na mo. Wala na ko nag-separate anang young people. Ang akong gikuan kanang malingon sila. Dili nang ingon managhan kundi malingon. Magkunsa man ang daghan kung moabot ang gubot. Kay balo ka nga magpabili na sila. Sa tinuod lang, di na ko sila. Ang pastor dili na magpadaghan, magpaligon. Dili nang quantity, kundi quality. Kaya dili man punta makapadagan mo, mudaghan na sila, niya mangwala man na dayon.
Kay bawa ka ang Ginoo ray na sayon, kay ang Ginoo ron po'y nagpili kung kinsa gid ang iyang tinawag. Mo na nga ang mga karnero nga gipili sa Ginoo para sa pulong sa Ginoo. O bitan ang daghan ang pastor kay naidaghang mga karnero dili na saag nga gipangita sa Ginoo. Ya kung ang pastor according to the heart of God magpakaon na mo na ang karnero sa Ginoo. Nga adunay pastor nga kanang according to the heart of God nga ang gusto sa Ginoo nga ang iyahang gospel and doctrine mahibaw-an yun. So, mo bitaw na si Jesus Christ, pangutan ako sila ay na inyong pastor kung unsay gospel ni Kristo, unsay doctrine ni Kristo, unsa may gitudlog yun ni Kristo, unsa mag-good news nga giingon ni Kristo sa tuabi pag ani niya. Kamo, kabalo ba mo unsay good news? Sige mo balik-balik ka ng good news nga giingon ni Jesus Christ. The good news is the kingdom of God. Kanang giingon sa thy kingdom come. Dili sa kalibutan niabot na ang kingdom nga katunggi sulti ni Jesus Christ iyang gospel gibayo nga din kita mosulod ta kay kanang kingdom ingon sa Hebrews that cannot be shaken. Muna kung naa mo sa simbahan maabtan gani mo sa ting ilis kanang ilisan man gani atong lawas ingon man gud ni Apostol Pablo kinsa may moilis atong lawas. Kaya di makani kasulod sa gingharian sa langit, di ba? The mystery, blood and flesh, cannot inherit the kingdom of God. Na unsa man nato pagsulod, mo nang ingon sa Apostol Pablo, maghuwat ta nga ilisan tani, ilisan ang atong lawas. Mo bitaw natong groaning, ingon pa ni Apostol Pablo, nga ilisan daw ta. Mo nang nagsimba ta aron mailisan ta aron kanang lawas nga dili madunog. Mo na ang atong kinabuhing diri aron dili ta mahadlok kanang lawas di madunog kanang incorruptible body kay kini ato ang body makorrupt man gyud ni because tao ra maguta. Mo na ang Ginoo ni ani diri aron i-abolish na imong kamatayon, ilisa na og immortal life kanang kinabuhi nga dili mamatay ba kay ngano man nagprophecy man gud ang Bible nga ang mga Christian 2/3, sa mga dili Christian 1/3 lang. O daghi mga matay sa mga Christian nga nagpaila kay ngano malabi no sa tinuod lang ang Ginoo dili lang kay love. Ayaw gid mo pagmunaw ng love and mercy. Number 1 kung mga lagad ta giingon na gina ni Joshua, di mo kalagad kay ang Ginoo is jealous and holy. Mo nang wani gyud ta dili balaan ta. Mo nang gingon nagwali po ko gamay ato miaging ugapon o Sabado kay mga people mga kauban. Namoto kung gingan siya nga kung ang simbahan do na gani altar call dili na tinuod. Mo to nangutan sa ngano man kay abi nimo ang simbahan is ang altar na. Kunya humanatagi pasaylo sa Ginoo, gihalad na si Kristo dito sa altar aron sa pasayloan sa tungsa sala. Mo nang inungdan niingon si Kristo sa Hebrew, matud pa niya, there is no sacrifice of sin. Wala na yung sacrifice of sin diya sa simbahan. Kung bitaw nang niingon sa Sabbath, they keep it holy. Unsa ni mo paghuli? Diya pa mga kamuhinon nga, Lord, pasaylo ato, naana ka sa sulod sa simbahan. Kung bitaw itong niingon, ang Ginoo kang Moses, una siya ni adto sa lugar sa burning bush. Matod pa niya, take off thy shoes because the place is holy. Muna kung matubang ta sa Ginoo sa balay nga balaan. Mo bitaw nang ningon si David, kinsa may makabarog ng balay nga balaan sa Ginoo. Kadto lang adunay kasing-kasing nga hotly. O katong contrite spirit kanang humo og espiritu ba. Kanang mubati dayon ba. Kanang muhilak dayon dia sa Ginoo. Bisag mag-awit lang abi nimo mag-awit gani kuno ako ginang i-feel kanang pulong dia kanang lyrics gani. Dili lang kay magkanta kay gagwapo kag tingog. Dili ka mo kanta lang kay kabalo ka ng kantahan na. Kundi unsa nang lyrics anang giingon nimo kung kana bakat ba o tinuod ba na diha sa imo ha. Mo ni buot pasabot kung kanta ka kay ngano man ang pag-awit usa man po na kapaghalad nga matod pa niya ayaw gyud niyo biyahe ang paghalad sa pag-awit. Mao man ang bunga, the fruit of your lips
Mo na bunga sa imuhang dila ba? Kanang buhat ba? Kanang bunga is buhat na. Mo na ang bunga sa pagdaing sa Hebrews 13:5 siguro to o 5:13. O basta na dia ingon sa Hebrews nga din ayon ninyo biyahin ng halad sa inyong mga bakbak pagdaig kay mo kana ang bunga sa inyong mga dila. Mo na mag-awit jud ta. Ninitag na magisgot ta ining gitawag og kamaturan. Kaya ang kamaturan maora na imuhatag kagawasan dili na ingon ang simba. Nagsigi kag simba unya wala kay kabaw sa kamaturan. Abi na akong na analyze ug ako na sabtan jud ngano man ang mga iya sa Ginoo naadto kang Hitler. Grabe kayo ang ilahang pag-antos. Murag walay Ginoo. Tao man gani sila sa Ginoo pero tanawa ang sitwasyon nila. Naamang yun sa dokumentary. Hangtod nagniwang, hangtod abi no ang history gid sa mo bitaw na nga karon ang Israel. Kilaban na lang gid sila kay di sila gusto mahitabo pag-usab ang Holocaust. Nga diin wa gid sila nahimo. Nga naman, lalimang ka kada adlaw hiluan siya. Dunay chamber dito nga diin ang tao pasudlo mga Israelite pasudlo dito unya bugahan og kanang gas gani kanang makapahilo aron mga matay nang uban patrabahon hangtod mamatay dili patambalan hangtod mamatay umanay gihimo ni Hitler sa ilaha giprapisi naman po na sa Ginoo daan nga sila mahiadto gyud sa captivity mo nang naay ingon nga pray for the peace of Israel ngano man because ang Ginoo nagprapisi na nga wa gyud sila kalinaw. Mo na kitang mga Kristiyanon wa tay laing buhaton. Pag-ampo mo sa kalinaw sa Israel. Gawas lang ana mag-ampo ta sa kalinaw. O nang ingon ang pulong ni Apostol Pablo, if God peradventure basi pa diay ang Ginoo muhatag sa ilahag chance. Basi pa diay ang Ginoo muhatag kanila og ganang time nga din sila kaluyan sa Ginoo pero sa tinuod lang wala na Hudiyo, wala na Hintil kitang tanan nga makaila Ginoo pobito na sila ang atong admonition ba sila atong pagtulunan kung sino tao nila dili ta manundog nila nga gahit sila ulo mga rebellious spirit kita labi na ang tinuod lang ang kaluwasan ilahaman dili matuwa pobito na nga kinita ng pulong sa Old Testament. Bisan si Jesus Christ, ang iyahang giyani diri, ang iyahamang tao. Hindi gina malalis. O bitaw nang ningon si Apostol Pablo, ayaw mo panghambog. Nga sila gipamutol, nga tiunay, unsa pagka kita, nga tapot lang ta. Ang problema dia kung kita bagay gitapot. Mo na nga din mangita kita sa kamaturan. Mo ni ang kamaturan nga itong isgutan karon ha. Ingon pa ni Timoteo, ano man, nag-ingon si Apostol Pablo sa 2 Timoteo, nagpasidaan na siya daan. Namatod pa niya dito sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 hangtod sa 7. Mo ni prophecy yun ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo kay si Timoteo isa ka batan-on nga magwawali. Human ato wala na. Dito natapos ang mga Gentiles nga preacher. Mo na nga ang gingon ni Apostol Pablo, mo continue lang ang ministry because of ang una yung gisgutan ang propeta, ang apostle, o ang evangelist, and then pastors, teachers nga wabot yun na nga bisag mo nang giingon nga dili itukoy ka kundi gasa ra nga sa Ginoo. Mo na naay mga gasa ang tao mo na para mapadayon ang ministry sa Ginoo. Mo na ang paligon mo bitaw ng mga pastor mo na mo paligon sa mga membro no ang tinuod lang dili na magwali sa pulong sa Ginoo kay inumdum ko sa mo ang meeting atong miaging Martes ba kay ang wali man gud mo bitaw sige na lang kay mo na nga po adya nagkikuban lang ko nila nga dili na ko sila kalaban pero nakita gyud nako nga din kulang ang pagwali ba kanang ambot pasabot wala na sulti ang kamatuoran nga ang pastor dili na magpadaghan dili na magpatambo kundi magpaligo na kaya luhi kayo ng mga membro unya wa sila na ibaw nga di ang pastor de pag once gani di maluwas ang mga membro di po na maluwas ang pastor
Gawas kung iyang itudlo ang tanan, maobitan na si Apostol Pablo, iyang itudlo ang tanan, aron di siya paninglon, bahalag di mga lagad ang mga membro, basta siya nagwali nga mao ka na iyang gasa, mao ka na ang trabaho sa pastor is mag-preach lang yun, mag-preach. Dili magbuhat og simbahan, mag-preach lang na siya. Magwawalig na siya. Mo na ang giingon niya. Mo ni ang giingon ni Apostol Pablo pahinungdom, pero gisulat sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 7. This know also that in the last days perilous time shall come. Adunay perilous time God will come. Wabot yun na. Kabaw mo sa ng perilous time? Kanang gitawag og dangerous, ingo pa sa dictionary. Hazardous, risky, serious or unhealthy, unsafe. Mao gyud na ang gingon buot pasabot ana. Tao na nag-interpret ana gidik na gyud sa dictionary. Kung basahon nato niya ang pulong sa Ginoo, which is the word of God, nga giingon ni Apostol Pablo, perilous time. Sa may buhaton nimo? Perilous time na. Ngano ang perilous man? Mo ni ang iyang gingon diri sa chapter verse ko, for men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemer, disobedient to parents, unthankful, unholy. O mo ni mahitabo, mo ng perilous, mo na sigig simba pero di ay unthankful, pero di ay mo nang giingon, disobedient to parents, unholy, dili day balaan. Kaya mga tao, matod pa niya, for men shall be lover of their own selves. Kaya ilang gigugma, ilang ang kaugalingon. Baliwala na nilang silingan, nilang mama, papa, baliwala na lang tanan. Muna delikado. Unya, covetous, maibugo na. No? Gusto na nga, magsige magtrabaho. Wa sila kabalo nga na-ending. Tama itong giingon sa Ginoo ngadto sa mga Hudiyo. Nya ang mga Hudiyo, wala kakita sa end. Wala sila kabalo sa Omega. Wala sila kabalo sa katapusan, which is nga din ang 12 disciples nangutana unsay ilhanan sa katapusan sa kalibutan. Di baliwala lang. Ngano man, wala lagi sila discerning. Imbis nga nakakaon sila sa knowledge of 3, kanang fruit of the knowledge ba? Kanang knowledge unta, to know the good and evil. Pero sa diya nga sila naay knowledge, ang ilahang gihimo mo tong gisulat po sa Bible, ang evil gihimo nilang good, ang good gihimo nilang evil. Kung bagat pa kung imong hunaw-hunaon, baliwala na tanan ba? Baliwala na tanan. Kay mo man na ilang gingon, mo nang gingon nga covetous, boasters, mga hambugiro na proud, hambugiro, blasphemer, mapasipad una. Para na wa ba mong kabalo nga mapasipad-an atong pulong sa Ginoo. Kanang ipagamay nato ang pulong sa Ginoo, pasipala man sa Ginoo. Kanang moingon nga din ang pulong sa Ginoo nga love your enemy. Baliwalaon lang pod. Tagdi lang na. Ingon ang Ginoo dia, basta daghang gyud na pasipad-an ang Ginoo. Kanang mga pulong gani nga gibaliwala, pasipala man na. Murag nagsimba ka nga wa nimo tumana ang pulong sa Ginoo. That is blasphemous o blasphemous. Mo nang gingon, labaw pa disobedient, mga dili matinumano na Hinuon sa ginikanan, nadugay nino nangalagat sa Ginoo. Mo nay mahitabo nga kuyaw kayo unholy, ang thankful di na mapasalamaton sa Ginoo. Nga din tanan buta nga din iyang naangkon, wa gyud pagpasalamat. Basta lang naay kwarta, natrabaho lang, wa sila kabalo nga ang Ginoo may tag-iya ana. Wa sila kabalo ang Ginoo nagbuot ana. Sabi nimo, kita ang mga tao, ang Ginoo nag-frame ba? Nagbuhat ba? Nagpurma ba? Siya po'y nagbuot kung unsa imo hangbuhaton. Muna, kung baliwalaon na nimo, ang Ginoo na nagtuklod nimo ana. O bitaw nang ningon si Jesus Christ, when you pray, kung mag-ampo gani mo, unsa iyang gingon? Lead me not, Lord, lead me not. Gani si David, unsa iyang gingon? Create in me a clean heart. Kaya nga naman, wa tay mahimo. Muna yung gingon din sa verse 3, without natural affection. Wala na yung natural pagbati ba?
Di na mubati sa iyang silingan, makapasakit ba siya, maupil ba niya? Mao nag-iingon sa pulong sa Ginoo. Mo na perilos. Incontinent. Walang na siya ay kontento sa iyang kuan, ginabuhi. Matod pa niya, despiser of those that are good. Pasipad ana nato, bugal-bugalan nato nilang mga maayo, ibis maayo ng bulaton. Para ninyo mga bulaton diri. Kabaw pa mo sa inyong bulaton diri. Ako naningkamot ko sa akong paggalingon, maluas ko kamupod. Mo na nga kamo nangalagad sa Ginoo. Kung unsa gani ang inyong gibuhat diya sa pagpangalaga diya sa Ginoo, mo nang giingon. Ang Ginoo nag-ingon, be diligent, anak ba? Kanang be sincere, kanang inyohang bulaton para na ron. Kung sa may mong bulaton, muani ka diri aron maghatag ka sa mutation offering. O siguro kung tigani ka diri, tiglimpyo ka diri, that is your gift man sa Ginoo. Ikaw sum leader, ikaw instrumental player, so nagkuan ana, gamit ana, gift na sa Ginoo, dili na para sa pastor. Dili na ingon, di naman kumutugtog pastor, o bahala ka. O man ang gift sa Ginoo nimo nga ikaw ni address simbahan kay mo nang gitagaan kag talent nga mahimo kang leader, mahimo kang sum leader, mahimo kang si tawagan na. Mo na imong bulaton. Mahimo kang guitarist, mahimo ka. Mo na imong bulaton kung mundan ka na, awa ko'y mahimo. Ang gusto na sa Ginoo magpitful ka kay mo nang gingon once nga ikaw ang member, ako magwawali lang yun ko. Mo bitaw na naningkamot ko sa akong pagkamawak, magwawali, mahimo gyud kong pitid ba kanang mapit gyud ko sa kanang gusto sa Ginoo nga ako gayud magwawali. Hasta ka kung ikaw membro lang sa imong duty da sa pagka-membro, abri ba ka gani si David niingon si David lagi pulong giingon one thing. In the 1,000 daw of people na mo enter dito sa simbahan sa templo sa Ginoo, may daw nag-desire daw siya nga usa siya daw kuno nga tig-abli lang sa pultahan. Mora gyud na yang ipangandoy, tig-abli lang. Kay ngano man gift man ko na sa Ginoo, kay ikaw gigamit sa Ginoo aron mapadayon ang ministry sa Ginoo. Dili lang kay ang pastor, dili man lang kay ingon nga di man ko musimba pastor, pabita na magluto kumundang mo, pero sige lang, bahala mo, nag-warning lang ko ninyo kay nga naman sa tinuod lang perilous time good kung abot warning man lang ni. Matag pa niya sa verse 4, traitors, hidi, kanang traitor na hidi gahi o kanang ulo ba or unsa ba na high minded, taas na kay pangunahuna, lovers of pleasures more than the lovers of God. Mas labaw pa nimong gihigugma ang mga kalipayan sa kalibutan, lipay na ka magnegosyo, nagnegosyo, lipay na ka nagsuwi-suwi kaysa diya sa Ginoo nga ikaw adunay buluhaton. Mas lipay pa ka nang imong kaysa Ginoo nga ikaw usa ka song leader, ikaw isa ka instrumental player, guitarist, organist. Mas malipay pa ka sa imong business siguro ron. Mo bitaw na gipasidaan na ni Apostol Pablo, perilous time na. Nga matod pa niya dinhi sa verse 6, for of this sort are they which creep into houses and lead captive in a silly woman, leading with sin, lead away with diverse lusts. Mo ninungdan daw kuno adunay mga mang sa mga balay-balay nga diin aron ikaw captives, labi na kato mga women, mga silly women, usa man silly halang, mga tapulan ba nga baliwala lang nila ba no, leading with sins, lead away with diverse lusts. Katong mga babae nga din, ambot nga ang babae may iyang gingon diri kay sa tinuod lang babae man gud dagay nang alagad mo ning mga babae giwarningan jud sa tinuod lang na ako'y nabasahan about anang mga babae daghay maluwas babae kaysa lalaki. Mo bitaw nang kanang mga lalaki ikalagutan sa Ginoo kay ngano man dugdaugon man ang babae, lupigon man gud. Mo bitaw na gani karon ang revelation na nagaingon doon ay espiritu sa church daw kuno nga din doon ay simbahan nga nagbilib pa nga si Jezebel is the prophet. Mo nang mga babae nga sa simbahan magwawali
Mo ni gingon sa Revelation, gabi nimo nganong unsa na si Jezebel nagpahimong propeta, which is wala gipili sa Ginoo nga babae nga propeta, although naay mga lagad kay servant man, pero dili propeta nga diin magdala sa mga mensahe sa Ginoo. Ang lalaki gyud mo na iyang giingon, kanang mga babae lead captives, silly women leading with sins, katong kuan gani gigian gani sa mga gagmay mga kasalanan ba, lead away with diverse lust, labi na katong mga babae nga kanang doon na pa'y mga kaibog, babae man gyud kusog kayo maibog sa butang sa kalibutan, ang lalaki dili na kayo na. Pero ang babae mao gina ang ilahang gusto diri nga butang sa kalibutan, naay sarili, mga sarili. Mo nang gipahinumdum nga ni Apostol Pablo kang Timoteo, there will be a perilous time. Kunya napay gingon sa verse 7, ever learning and never able to come to the knowledge of the truth. Bisan magsigig tuon sa tinuod lang, kahibalo sila sa pulong sa Ginoo kay ngano man, or nag-eskwela ba na sa pana diha kanang nag-disciples ba o kanang nagtudlo ba, pero ang giingon sa Ginoo, ingon ni Apostol Pablo, ever learning and not come into the knowledge of truth. Kabalo lang sa kahibalo, pero ang kamatuoran dili gyud sila maadto. Kay kanang kamatuoran man gud mo nang atong isgutan ang unsa ng kamatuoran nga misulod nimo basig wala na ang kamatuoran. Although knowledge to know the word of God, kabalo ta sa word of God, pero kanang gitawag og the truth, mo bitaw na ningon si Solomon, ang preacher mangita gyud na acceptable words, upright, the upright words ang the word of truth, kanang pulong sa kamatuoran. Kay dagay mga pulong dili matud pa gani sa Ginoo sa Old Testament nga matud pa niya nga ang mga propeta daw ilang gigamit ang akong pulong nga daw ilahang pulong, nga matud pa niya nag-ingon ang Ginoo nako, which is wa nila basaha kung unsay giingon. Kita di na ta moingon ako moingon ba nga nag-ingon ang Ginoo nako, wala nag-ingon ang Ginoo nako. Ang pulong nga naisulat diri mao na giingon sa Ginoo, mao na akong gibasa ninyo, mao na ang kamaturan. Importante nga din, there will be a perilous time, mao na magbantay gyud ta, kay di gyud ni mabakat kay kamatuoran ni. Mao na ang 1 Corinthians, ingon pa ni Apostol Pablo sa chapter 7 nga nagaingon siya dinhi, sugot na sa 20 to 23. Ingon pa niya dinhi sa 20 let every man abide in the same calling wherein he was called. Tugutoy daw ang matayang tao nga magpabilin siya sa maong pagtawag, diin man siya gitawag. Verse 21, and art thou called being a servant, ingon nga siya gitawag, ingon nga mga lagad, care not for it, kinahanglan iyaanang dili pasagdan, but if thou mayest be made free, kung siya daw kuno hatagag kagawasan, use it rather, gamitag yun na kung ikaw gihatagag kagawasan. Verse 22, for he that is called in the Lord being a servant is the Lord's free man. Likewise also he that is called being free is Christ's servant. Kinsa ganitong nangalagad kang Kristo, katong mga libre, katong libre matod pa niya, tinawag siya aron mahimong alagad sa Ginoo, gitawag na siya og libre nga tao, free man ba. Mao bitaw nang sa Old Testament, ingon pa ni Moses, ang mga alagad daw sa Ginoo katong voluntary or kanang nag-oath og dunay freedom. Kanang libre ba aron walay mubabag nimo. Kung mingon ka, I'm free to be the servant of God, unya nga ulag dugay maligi ka. Pasandi guna ang mga bulaton diya sa balay. Unaha ang Ginoo. Di ba nagingon seek first the kingdom of God nga iwit day ang Ginoo.
So naamang bukid daghan labuno na apa mo kay buha. Pasag di na nganong Lunes di man na nimo mabuhat unong kaadlaw gihatag sa Ginoo nako i-reason pa na nimo. Mo na lahi man gud gibuhat nimo sa laing adlaw. Unya imo pasangin lang nga ang Ginoo ana. Mo na hinungdan nga dili na lang Ginoo na tinuod ang imong gibuhat. Mo na hinungdan nga diin mo nang giingon ni Jesus ka if you shall know the truth. Mo na mo atay nimo kagawasan imbis pray na ka sa adlaw sa Ginoo pagawas na ka anang mga bulahaton. Mo nang giingon gani dito ha. Sa napulo ka sugo basahon ninyo nang napulo ka sugo nga naisulat diya sa Exodus. Unsa iyang giingon? Unong kadlaw buhata ang tanan. Pag ikapito ayaw na mo pagbuhat bisan pa ang inyo mga sulugon. Bisan pa ang tanan mga naa sa balay ninyo nagtrabaho. Ayaw na na sila pabuhata. Kaya ka na adlaw na sa Ginoo. Pahulay na. Pahulay dia sa Ginoo kanang refresh unsa matong buhaton aron ang Ginoo panalangin mo na lisod kayo dagay mga Kristiyanon nga mga dagkong tao nga di dunay mga saop mga sulugoon sila nagsimba nya ilang mga tao nagtrabaho pa mo nang gingon dili makahimo matud pa ni Jesus Christ na dunay pangutana daghan bay maluwas o gamay ra bay maluwas. Matod pa niya, are the few will be saved? Gamay ra ba yung maluwas? Kung sa ikingon ni Jesus Christ, strive to enter. Nga naman, dagan daw naghimo, apan di makahimo. Dagay ni sulod, pero di makahimo. Ang kaluwasan, giingon ni Jesus Christ, dili makahimo. Muna'y first good nga diin, giingon nga, ang tao di makahimo, gawas kung ang Ginoo gayot, ang malukoy nimo mo bitaw nang mangayo tag mercy sa Ginoo sa diya moghalad ta kanang ningon ni Apostol Pablo present your body a living sacrifice matud pa niya I beseech you therefore my brethren naghangyo gyud ko ninyo nga sa diya magpresent targay mo sa body ninyo by the mercies pangayo ang kaluoy sa Ginoo nga diin Lord moadto ko sa imong simbahan maluoy ka nako himo akong takos kay dili ka pwede nga moingon mo ani ka simbahan takos na ka. Mabitan ang niingon sa Ephesians chapter 5 verse 10, finding out what is acceptable. Pangitaan ninyo unsa gyud hinangpunon dia sa Ginoo kanang gusto gyud sa Ginoo kanang dawaton gyud sa Ginoo. Munang giingon dito sa Isaiah 58, ayaw mo paghisgot og laing istorya mga pinulungan ninyo aron madawat na inyong pagsimba. Mabitan ang moingon ko niyo pag muani gani mo hilong na mo i-concentrate mo na huna dia sa Ginoo. Mo nang kining panahonan ni mo ni ang kamaturan mo na iyang gingon dinhi sa verse 23 ye are bought with price be not ye the servant of men kay gipalit mo sa ka presyo ayaw mo pagpa-ulipon sa mga tao. Verse 24 brethren let every man wear and he is called therein abide with God. Mo nang gingon mga igsoon kung asa gani kung gitawag mo sa Ginoo pabilin mo sa Ginoo. Mo na gingon jud sa Ginoo mo na nga kita karon pabilin tabi niyo sa tinuod lang ang mga tao wa naghuna ba sa mahitabo mo na nga kita kamo ako ingnon kamo nga hinumdumin ninyo ang gingon ni Jesus Christ nga gipangutana sa 12 disciples Lord kanus ama na mahitabo kanang imong gingon walay bato nga pinatong unya kano sana matapos ang kalibutan unsa may ilhanan sa pagbalik o karon naa namang ilhanan naa na ganit ta sa second to the last sign di ba kanang giingon niya earthquake in diverse places nahitabo naman na wag walang naglinog atong miaging gabi naglinog daw glory to God nakatulog ko ako hibalo naglinog di ay mo na moabot ang panahon nga din kanang maglinog na in diverse places pa-reminder man na sa Ginoo. Ang kuyaw dia, ang second to the last, sign yun sa Ginoo, kining Third World War. Kaning World War, gani makigira na gani. Kaya siyempre, mahitabo man yun na, kay kinsa may mubarog diri sa kalibutan nga, magpakasama nga siya, Diyos, kanang gingon against ni Kristo, mo nang gitawag Antichrist. Nga din, iya ang balaod, nga dili ka pamalit o pamaligya kung walay marka. O bitaw na nga din, ingon ang revelation, sa mga iya sa Ginoo ingon pa niya dito sa langit nga din ang manulunda nagsulti dito sa Revelation ingon ni John D. Belam nga din dili daw panaugon o sa ang
mga manulunda aron pamatyon yang mga tao kay ngano man wala pa mamarkahi ang mga iya sa Ginoo mo nang maghuwat yun sa marka sa Ginoo nga kanang pag-inis ba mo nang musulod yun ta diri patag Domingo ayaw ninyo na anara ayaw ninyo tuguti nga ikaw maka-absent kay ngano man mabot ang panahon pag once kanay imong buhaton wa ka negro ana mabot ang panahon kay mao man gyud ang pagsulay nato sa atong kinabuhi. Kabaw ba mo sa last nga pagsulay ni Jesus Christ ni Satanas? Ang kalibutan. Ang una, ang bato pahimong tinapay, ikaduha, gidala sila sa taas, aron ipaambak, kung tinuod ba yun nga musalog yun ang manulunda, kay mao man gingon ni David. Madili mo tugot ang manulunda, nga gisugot sa Ginoo nga nag-take charge sa imo, nga mahulog ka lang, nga di mo sapnay. Sapnay yun yun sa manulunda, aron dili maabot atong tiil dito sa yuta daw kuno aron mamatay mo na nga di mo tugot ang Ginoo na mo na naay manulunda matag tao. Mo ni yang gingon dinhi, we are freed man or free man. Libre na ta nga tao ba man ang dili na ta magpagapos ini mga butang sa kalibutan. Ayan mo pagunahuna mo nang gingon ni Apostol Pablo, set your mind on things above. What is on things above? Kanang wadto ay na to sa langit. Kanang ang Ginoo mo balik na. Mao man ang ato ang gusto nga gingon ni Apostol Pablo. Mo bitaw na nga kanang mga tao nga di nangalagad sa Ginoo, giingnan jud sila kamo mga gawas nun na. Mo na nga batia gyud nga ikaw libre na sa panahon sa Domingo. Mo bitaw na usahay sultihan ta mo kini pagbati. Kanang usahay di mo malipay pag-anhi diri kay na-focus man gud mo dito sa unong kaadlaw murag wa ninyo nahimduman ang Ginoo sa unong kaadlaw kay ngano man inyo man ang adlaw which is untang ang Ginoo nagpadayag siya og pulo nga mao kana ang guidance nimo bisag naa ka sa adlaw sa unong kaadlaw naagya po ka sa dalan ni kalibutan o bitaw na mo'y gitawag na og light ba kaning pulong sa Ginoo is the light mo na gingon ni David nga sa 27 ang sana thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Mo na ang kahayag sa imong dalan kay naamatay unong kaadlaw gihatag mo na nga din isip na inyong mind kung nagtrabaho mo ayaw lang na diya kay mo na hinungdan pag-abot diri dili ta mahimong takos kay napuno ta na overcharge man ta. Mo bitaw nang giingon ni David na overwhelmed daw siya. Matod pa ni David ayang prayer when my life is overwhelmed. Lead me to the rock that is higher than I. Pahinumdumi ko kay ngano man. Unong kaadlaw, siya ro di ma-overwhelm ka. Labi na kung gwapo na imong negosyo, gwapo na imong trabaho, ma-overwhelm gyud ka ana. Babaliwala nimo nga ang Ginoo kauban nimo labaw sa tanan, servant ka sa Ginoo. Mo na nga mag-pray gyud ta. Wala inungdan ng mga tao pag-abot diri, dili na lang malipay, no? Imbis mo ingon si David I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Unang gingon dito po ni David nga din, when you go to in the house of the Lord, let be glad and rejoice. Kinahanglan, maglipay ka o magsadya ka. Kunya usaon niyo paglipay, pagsadya. Nga mo ninungdan kay napuno na manggug ka dito mong nahuna, nakalimot na ka ba? Mayon tag abi nung sultihan ta mo ni akong experience ako pagpangalagad sa Ginoo. Sa diya magtrabaho gani ko ako nahuna na gyud sa pulong sa Ginoo. Mo nang mingo ko Lord kining trabaho ani. Wa na kuno na ang sweldo, wa na ko na ang hago. Basta kining trabaho ni ako gikinahanglan kay gitawag ko pagtrabaho, mo trabaho ko dili ingon Ginoo gikinahanglan ko ni ikaw gid akong gikinahanglan. Abi nimo ang Ginoo sa tinuod ng buhi man siya nahibaw man sa muna-huna og gisulti. Mo bitaw na ipamulong yun na ang tanan. Aron ka ng mga butang, pareha na ron. Kung doon na makitrabaho, panahon sa adlaw, nga din ikaw, nag-serve man po kag tao, mo nang mangayo ta sa Ginoo nga Lord, ayaw lang itugot po Ginoo. Nga kanang imong adlaw, ila pong kuhaon. Abi niyo sa tinuod lang, prayer is talking to God. Mo bitaw nang ningon siya sa ingon ni Jesus Christ. Ask and it shall be given unto you. Kabalo ba mo nga mangayo gyud ta sa Ginoo? Nya ang Ginoo muhatag gyud. Nya kay di man ta mangayo. Nga kanang pagpangayo nato para man sa atong kagalingon, dili nang para sa atong kagalingon atong pangayon. Mao nang giingon ni Santiago, kamo nangayo apan wa nagpakadawat. Ngano man
Inyo ramang gusto ang inyong kagalingon, ang inyong ipangayo para mas kagaling. Mabitan ng mangayo para sa Ginoo. Mabitan ng niingon si David nga iyang prayer, create in me a clean heart. Kaya aron mo duol kay ko ni clean heart ang ako ang babati mo bitaw na nga importante yung pangayo mo sa Ginoo kanang mga butang nga makaalagad ka sa Ginoo. Una kung nagtrabaho man ka naamang kay amo, pangayo po sa Ginoo nga diin dili unta mahitabo kanang adlaw nimo Ginoo ila pag yung haon. Wa man siguro mo nagpreya na mo na magpray gyud ta sa Ginoo kay ngano man as and it shall be given unto you kay ang Ginoo gayo dili gyud na sa batakon. Tinuod yun na siya mo bitaw na nga diin kita kinahanglan gayud kita. Na mga lagit sa Ginoo. Mo nang iyang gingon dinhi sa verse 5, for we do the Spirit wait for the hope of righteousness by faith. Matod pa niya dinhi. Sa verse 4. Matod pa niya sa verse 4. Christ is become of no effect. Dinita sa Galatians chapter 5 verse 1. Ingon pa niya sa Galatians chapter 5 verse 1 to 7. Napatod pa niya, stand fast therefore in the liberty wherewith Christ hath made us free, and be not entangled again with the yoke of bondage. Matod pa niya, pagbarog kamo diha sa inyong kagawasan. Ingon nga si Kristo nagbuhat kaninyo o naghatag kaninyo og kagawasan, and be not entangled again with the yoke of bondage. Ayaw mo pagpasangon or pag-uyon or pagbalik anang gitawag og kanang yoke of bondage. Under lang gyapon mo nga din kanang gitawag og bondage is about nga matod pa niya nagapos lang gyapon ka ninindutang sa kalibutan. Mo bitan nang ningon siya dinhi sa verse 2, behold I say unto you that if ye be circumcised, Christ shall profit you nothing. Kanang giingon niya kung ikaw na circumcised na, mo nang giingon mingon ka nahimo na kang Kristohanon, nahimo na kang nabautismuhan ka, mo na kanang giingon nga circumcised na ka, kana si Kristo shall profit you nothing. Wala ginay mahimo nimo nga muingon ka. Ang gusto gyud sa Ginoo nga matod pa ikaw gawas nun. Mo na kanang imong pagkagawas nun ayaw pag-entangle again with the yoke of bondage. Verse 4, for I testify against to every man that is circumcised that he is a debtor to the whole law. Matod pa niya, gitisipay daw niya nga matag tao daw kuno kanang na-circumcise para sa kanang gitawag og Hudiyo, circumcised man gina sila. Kita uncircumcised kanang pasabot ba tinuli kanang gimarkahan ba, no? Sila gimarkahan na sila anak gyud sa Ginoo. Kita dili ta wala pa ta na markahan unya kung kita daw mo follow matod pa ni Apostol Pablo but pasabot niya kung himuon nato nga mudawat kang Kristo aron mahimot ang circumcised kana wala nay pulos ato ang kinabuhi kay ngano ma'am kinahanglan ang mga tao daw kuno nga din kanang na-circumcise mga utangan manggod na no kaambot pasabot na pa siya bayranan sa Ginoo bangga din nga matod pa niya to do the whole law kanang imong buhaton ng balaod sa Ginoo abi nimo kining law dili lang kay ingon buhaton lang nato ni kay mao ni sulat kay mo na inungdan nga ikaw tungod kay circumcision ka circumcise ka nga diin nimo ang gidawat si Kristo nagpabautismo ka gitawag kag circumcise utangan ka sa balaod imo gyud tumanon ang balaod pero matod pa niya dinhi sa verse 4 Christ is become of no effect unto you whosoever of you are just by the law ye are fallen from grace. Mo nang gingon utangan ka kinahanglan imo ginambuhaton ang balaod sa Ginoo. Mo na iyang gingon kinsa katong gipamatarong sa balaod kanampot pasabot nahimo lang kang tarong kay nagpabautismo ka kay ang balaod magpabautismo bang gyud
Kay ang balaod, mga lagad magyud sa Ginoo, ang balaod magsimba magyud sa Ginoo, mo na iyang gingon, ye are falling from grace. Mo ni lisod ni sabton nga napulin ka sa grasya, nahulog ka sa grasya sa Ginoo, bisag moingon ka God is grace. Nahulog ka sa grasya, wa kay labot sa grasya, kung mao na ang imong gibuhat by the law. Unya kung moingon ka circumcised ka, mo na ang kanang mga circumcised, kanang giingon nga nahimog yung kang anak sa Ginoo. O nang giingon, walay pulos nga. Nga naman, matod pa niya sa verse 5, for we, through the Spirit, wait for the hope of righteousness, by faith. Mo nang giingon, kay kita, diya sa Espiritu, nagpaabot na sa paglaom, diya sa pagkamatarong, pinaagi sa pagtuo. Mo na kaning balaod, ayaw ni buhata kung walay pagtuo. Kanang baliwala lang ninyo ba? Simba lang. Kay naaka kuno ay ipakita nimo nga naaka pagtuo, which is wala day nga di ang imong gibuhat simba lang. Nga di wa gyud nimo hunaw na nga kana tinuod yun na. Nganong mo simba ka, mo bitaw nungdan kay di ka mo absent kay ngano man because ni believe you ka nang balaod nga diin kanang adlaw sa Ginoo. O labi na nga ang adlaw sa Ginoo, keep it holy, magbalaan ka. If you believe, mo nang ikaw mo iya sa Ginoo. Dili ka gitawag la kay circumcised na ka, uncircumcised ka, no effect na sa Ginoo na. Kanang mga Hudiyo, mga Gentiles, no effect na. Ang epektibo gyud nga din magbuhat anang balaod by faith through righteousness. Pinaagi sa pagbuhat nimo matarong, unya tuhuan nimo unsa gyud gibuhat. Verse 6, for in Jesus Christ neither circumcision availeth anything, not uncircumcision, but faith which worketh by love. Mo na ang gingon niya kanang mga circumcision diya kang Kristo ug ang circumcision matud pa niya dili na sila makaabil, dili na sila makadawat ng gingon grace, kundi nahulog na siya. Na matud pa niya dinhi, but faith which worketh by love. Kundili pagtuo daw nga nagliok ang gugma. Kung nakay pagtuo, kinahanglan mahigugma magyud ka ini mga butang diri sa Ginoo. Mo bitaw na kung gingon ninyo kining adlaw gyud sa Ginoo, higugma gyud ni. Unsa pagigugma? Kanang inyong gigugma importante man na sa inyo ha. Kung nga tagig importante ang Ginoo kay mao gyud na ang atoang buluaton. Mao gyud ang balaod sa Ginoo. Duha lang kabug ang balaod sa Ginoo is love the Lord with all your heart and your neighbor as thyself. Mo nang giingon kung nagtuo ka, do na gyud kay gugma kay di na pwede nga nagtuo ka lang. O bitaw nang giingon, hope, faith and charity. Nagpabiling yun ng tulo, paglaom, pagtuo o gugma. Kay kung wala na ang gugma, kung na kay gugma, wala kay pagtuo, imposible po. Kung wala kay paglaom, mo na ang importante, ang pinakadako yun nga butang, but the greatest is love. O bitaw na nga kanang tanang butang, kung doon naman kay pagtuo, kinahanglan adunay kay gugma ang tinuod pagtuo, adunay gugma ang tinuod paglaom nimo diya sa Ginoo, adunay kay gugma. Mo bitaw ni gugma na to ang Ginoo. Mo na iyang gingon diri sa verse 7, chapter 5, Galatians. Ye did run well. Who did hinder you that you should not obey the truth? Kamu nagapadayon nangalagad. Batod pa niya, kita may nibabag ninyo sa pagtuman sa kamatuoran. Mo nang nganong gisulti man ni kay daghay mga tao na babagan. Daghay mga tao nga nangalagad nga dili sila freeman. Nganong di man sila freeman, bandage man gud sila. Sa unsa sila nga bandage, di kinahanglan pa nila ang kwarta, sultihan tagid mo. Nga sa tinuod lang, gani ang mga dato alaon. Matod pa ni Solomon, matulos ba kaniya ng riches and wealth? No. Para sa Ginoo, wala na. Mabitaw na nga, ang pagluwas sa atong kalag is precious. Dili na mahimo sa wealth and riches. Mabitaw nang giingon yun ni Jesus Christ, klaro-klaro na lang daan. Di ta makaingon nga hatagan pa niya nato og laing mga hunahuna nga matod pa ni Jesus Christ sa kadato. Mas maayo pang kamilo nga musulod sa dagom, sa bangag sa dagom, kay kontra sa dato makasud sa gingarihan sa langit. May maayo ang kamil
nga musulod sa dagong nga gamay kayo ng bangag sa dagong kaya wa may dagong nga dagko diri pero imposible. Pero mas ayon pa ang kamil musulod ingon pa sa Ginoo ni mismo ni Jesus Christ. Nga naman iya tong giingon sa Ginoo wa may imposible pero iya tong giingon tungod yang gi-compare tong kamil sa usa ka dato nga imbis ang kamil maglisod sa pagsulod sa bangag sa dagong kaysa dato musulod sa gingan sa langit. Kaya nga naman, may pandagong kinay bangag. Sigurado pang makasulod. Kaya may bangag ang langit. Para sa dato, wala. Wala importante kaya nga naman, kung gawas ang Ginoo mo abli, wapitan na nga revelation na gaingon, kinsa katong manuktok pag-aablihan. Kunya ang Ginoo makigsalo. Wala nga ablihan, wapitan ng nak, wapitan ng ningon siya, as, and it shall be given unto you. Ihatag yun na kung unsay mong gipangayo. Nya sa diya nga ihatag na, pangitaon pag yun na nimo, kung asag yun na siya. Unya sa diya makita na ninyo, panuktok pag yun kay dunay portahan. Muna ang giyon, nya kitsam ng portahan. Muna ang ningon si Jesus Christ, I am the door. Ako ang portahan. Mo bitaw na importante nga kita adunay kamaturan. Muna ang Galatians chapter 2, verse 4 and 5, and that because of a false brethren, unaware, brought in, who came in privately to spy out of our liberty, which we have in Christ Jesus, that they might bring us into bondage. Muna ang mga tao gayon, madala lang yapon dito sa bondage, kay doon naman mga magwawali na secret lang, nag-spy sa inyong kagawasan, nagwali, nga matod pa niya, have in Christ, that they might bring us into bondage. Nga matod pa niya, kana atong kagawasan ni Kristo, daghang mong po'y magwali, usahay, madani ka sa ilang pagwali ba? Mo man gingon ni Apostol Pablo, and that because of the false brethren, unaware, brought in, kanang mga atong gingon nga false brethren, nga wa kay balo ba, unaware, mo na mudala nila, kaya nga naman, who came in privately, to spy out our liberty, ilahan ang tanawon ang atong kagawasan, karon gisultihan mo kagawasan, kunya karon ang inyong buhaton dito, maulang gihapon, kaya nga naman, naamang ko kay nadunggan, nga kanang giingon, abin mo sa tinuod lang, dili ako nagingon na nao, ang Bible, ang pulong, wa man ko nagingon sa tanang mga pulong, ri ang Ginoo na nag-speaker lang ko ninyo, na mo na iyang gingon, mo na hinungdan, mga dalon lang yapon ta dito sa bondage. Bring into bondage. Mo bitaw na nga ikaw, gipagawas na ka sa Ginoo. Sabi ni mo unsa ng bondage, mo pa sa dictionary is the opposite of free man. Kung dili ka libre, bondage ka. Mo na iyang gingon sa 1 Corinthians chapter 7 verse 22 nga ni Apostol Pablo. Why we are need to be free? Because we are called to be a servant of the Lord, free man. Being free is Christ servant. Ingon nga ikaw kuno libre, mo na ang nag-serve, mo nang servant sa Ginoo, mo nag-serve sa Ginoo ba? Ya kung di ka libre, ayaw ko ina. Muhatag lang ka gigayon sa pagsimba. Muhatag lang ka og time sa pagsimba. Di ka libre. Mo bitaw kaning adlaw ni iya ni sa Ginoo. Ayaw na ipasumangil nang adangha kay trabaho sa balay. Ayaw ipasumangil nang nakababag nimo. Nganong sa uban malaging adlaw, wa man lagi makapasumangil kay ngano man gusto magud nimo ang sweldo. Sa Ginoo, di mo gusto ang kanang kaluwasan. Sa tinuod lang sultihan ta mo kung mahimo lang magampo ko sa Ginoo, muhilak unsa kung nganong mo nang atong prayer nga ablihan yun mo ba nga makasabot yun mo sa akong gisulti nga mao ng pulong sa Ginoo nga kuyaw pag-abot sa panahon. Hapit na gani madelikado ang kalibutan, wa ba day mo kabalo. Grabe naman gani ang Israel karon. O tanawa ron ang ato ang lugar sa atuan na ni padulong ba ang target sa China, Philippines naman yun. Saan naman ang nato naman ta sa Pilipinas. Okay lang naata sa Philippines. Kay mga tao do sa Ginoo nga giwarningan, pero kay nato sa Philippines moabot yun eh. Mo na akong giingon nga bantayan tag yun na kana giingon nga
War. Kay mo man ang ilanan sa Ginoo, mo na giingon ni Jesus Christ sa mga disipulo nga nangutana, what is the sign of the end of the world? Saro di ta magpagabanaana. Mo na iyang giingon din sa Galatians chapter 5 verse 1. Stand fast therefore in the liberty wherewith Christ have made you free. Pagbarog mo diya sa kagawasan, ingon nga si Kristo, naghatag ka nimo kagawasan. Kundi mo mubarog sa inyong kagawasan, nga kanang magpa-intanggal pa mo anang mga butang sa kalibutan. Kabaw mo sa nang intanggal, ato ni basaming intanggal sa dictionary. Asam tong intanggal. Ingon niya diya. Kanang intanggal, matod pa niya to wrap or twist together. Kanang nabaliktad pa ba? Nibalik, na twist pagyud mo, na wrap, nagapos. Matod pa sa dictionary, to involve a perplexing or troublesome situation. Manibalik hindi mo anang trouble nga na-bandage mo nga din. Dapat kita mga Kristoano na yan ang pag-unang butas kalibutan. Pagtrabaho lang good mo, pero yung nang ginulo, dili ni mo akong kikinanglan, ikaw akong kikinanglan. Ang problema lang kay di mo ilang Ginoo, siguro mo, paabot lang. Para sa Kristoano ba, nagpaabot o wala. Kaya nga naman, nagamang ko'y nagpasalig, mga false brethren mo nang nahimo lang yapon mo bandage. Asa mo nahimong bandage? Sa pleasure. Kalipayan ng kalibutan. Gusto pa mo kalipayan. Umuna, kung naama mo yung kalipayan, amo nang pagbantay lang yun mo sa Ginoo kay basiyo niya. Kay dili man gud mo grow, makalumos man ang kalipayan ng kalibutan, makalumos sa atong pagtuo ba, kanang atong pagtuo nga kanang spirit of faith, kanang the fruit of the spirit is faith. Nga kanang atong pagbati nga nagtuo sa Ginoo, wala na tayo pagbati. Mubalik lang na panahon sa Domingo, lisod ay lisod, mabalik na. Mo bisan na gusto sa Ginoo nga din kita mo grow, dili ingon ang sulat man good. Pag once gani makabuhat ka og daotan, tanan nimong matarong mawala, usa lang ka daotan, usa lang ka mali, ang tanan nimong gibuhat nga matarong mo gingon ni Ezekiel, kalimtan na. Pero kung nagbuhat ka matarong, tanan nimong daotan, iriso na sa Ginoo kay katong matarong. Mo bitan ako magbuhat ang matarong, na iris na ang pagkadaotan, mo nang i-maintain ha nimo. Kung masayop man ka, ikumpisal dayon sa Ginoo, pero ayaw gyud buhatan nga magpabili na nga willfully kanang imo lang gipadayon ng gyapon nga mali na mao lang gyapon imong buhaton. Ang gusto sa Ginoo kanang repentance ba usba kay ang tinuod salvation is kanang nag-usab, wala nang giingon mao lang gyapon hangtod karon pagbalik gyud sa Ginoo no, sa tinuod lang abin mo si Satanas sa tinuod lang nangita gyud na siya og bunon. Matukob ka ana kay ngano man mo ni technique ni Satanas. Kita abin watong kalaban is the principalities of darkness. Unya nga atong gialagaran is the principality of the universe. Siya ang principal ining universe. Unya atong kalaban principalities of darkness, kuyaw. Na kita ilaron lang. Kita gikanta sa darkness, principalities of darkness. Nakakita lang tagkayag kay si Kristo, nagdalag kahayag. Mo nang kita ni dagkot ta, mo nang niingon si Kristo, kung mudagkot gani mo kahayag, ayaw ninyo itago. Mo nang ibutang gyud sa ibabaw, mo na kitang mga Kristohano niingon nga kita gayud nakadagkot og kahayag, ipakita ninyo nga kamo free. Oh, mo nang libre gyud ta, mo nang yang gingon dinhi. Mo nang matod pa niya, ayaw mo pag-intanggal, no? Matod pa niya. Sa Galatians chapter 5 verse 1, be not entangled again with the yoke of bondage. Nga kanang nakagawas na gug ka kay giluwas na gug ka sa Ginoo. Nga ang bot pasabot ba nga kanang tinuod nga mga nagpabautismo, nangalagad sa Ginoo. Tungod ka na nga ang tinuod yun nga pagpangalagad sa Ginoo is kanang nagbow o kanang nag-oath, kanang free o kanang volunteer. Nagawat nun na sila, ilahan ng kabubot o kay volunteer man. Muna iyang giingon, free man na siya, dili na siya bandage. Nga matod pa niya, dili na ka mag-entangle, matod pa na, be not entangle again with the yoke of bondage. Nga naman, Galatians chapter 5 verse 13, for brethren,
ye have been called into liberty, only use not liberty for an occasion to the flesh, but beloved, serve one another. Ayaw daw ninyo gamitan ng inyong pagkatinawag nga kamu gawas nun. Matod pa niya, kamu mga igsuon, tinawag na mo ngadto sa kagawasan. Ayaw na ninyo gamitan ang inyong kagawasan aron makahatag hinuog okasyon nga matod pa niya diya sa unod. Nahimo na kang Kristohanon. Ang imong hunahuna magnegosyo na lang hinuon. Imbes na himo kang Kristohanon aron mahimo kang mugro, aron mahimo kang tatos, aron pagpaabot sa Ginoo maabtan ka nagabuhat sa tanang bulaton. Mo nang giingon nakalimot ka ma unaware, mo bitan na unaware kay ngano man na overcharge ba. O bitan ako may remind ninyo kung naaman mo sa kabuhuan, ayaw gyud ninyo wala ang inyong obligasyon sa Ginoo. Para na for example, higugmaan na ang inyo ha, kung ikaw tigsilig lang diri, that is the gift of God. Kinsa may naghatag na imo hunahuna, wa mo ko nagsugo ana. Mo bitaw na kamo, nahimong sung leader diri, nahimo mong surik. Kinsa may naghatag? Ginoo. Kamo mo itigtambong diri, unsa ba inyo mo tabang ba mo diri? That is the gift of God. Kaya ang gift na to is to preach lang. Mo na nga kana ang inyo hapag pangalagad, siguro gyud na nga diin ikaw nang alagad ug nahimo man kang servant, you are free. Mo bida pag-abot sa adlaw sa Ginoo, ihatag na ng adlaw sa Ginoo tanan. Mo na makita sa Ginoo mo kasing-kasing kung ikaw nagtuo ba. Abi nimo dili kita mamatarong kung buhat-buhaton na nato na kay mao nay gisugo sa puno sa Ginoo. Kung dili pinaagis pagtuo. Mo na gikinahanglan nato ang pagtuo. Mo na ayaw gamitan na ninyo ng kagawasan ninyo abi kay Kristohanon na mo libre na mo. At dagan ninyo gigayon. Matod pa niya yo. For an occasion, only use not. Maura na ayaw gyud na gamita ang inyong kagawasan for an occasion to the place nga kana okasyon sa imong unod lang gyapon nga libre na ka magbuhat anang mga unod nun. Unsa man ang mga unod nun nga bulaton? Mga kalipayan. Di ba? Dayag kayo ang buhat sa unod. Unsa man ang buhat sa unod? Kalipayan. Mo nang giingon ni Jesus Christ, kanang care of this world is kanang makatsok na sa mga pagtuo. Manang usahay, di na lang kamuto itong gisulti sa mga pulong nga di nadunggan ni mo matag Domingo. Abi ni mo, ang atong pag-ani din ni usay usa kabutang nga gingon ni Jesus Christ, nga giinan niya si Martha, Martha one thing nga gusto gyud niya. Usa lang kabutang ang iyang gusto, Martha. Naangkon ni Mary, unsa man na ang pagpaminaw. Ano man kay importante ng pagpaminaw, kay ang pagpaminaw diha gyud moabot ang pagtuo. Kung wa kay madunggan, mo bitaw nang ningon si Solomon sa Ecclesiastes chapter 5. When you go to prudently in the house of the Lord, here is better than sacrifice. Paminaw gyud. Kay balag di mo mutaman basta paminaw. Kung naghalad man ka sa imong offering, naghalad ka sa imong kagalingon, yamuani ka dinhi, di ka maminaw. Useless man gud na kay ngano man ang pulong nga atong paminawon kanang imong gibuhat i-justify pa gyud na. Himo ang pagyunaw sa Ginoo nga aron mahimong takos or acceptable ng tanan nimong pagpangalagad ug tunay nga pagsimba. Diyan na mahibawan kung moabot na gani ning panahon nga giingon sa pulong sa Ginoo nga ni Jesus Christ, the sign kanang mga ilhanan makita na ning mga Kristohanon. Moabot na yung panahon mangundang ta. Mo bitaw na gani ang pag-ani di pagpangaon kay ngano man. There will be a famine, ingon pa ni Amos, not famine of bread and meat, but the famine of hearing by the word of God. Kaya ang word of God dili na mo hatag laman nimo kagawasan kun dili mo ni mo hatag nimo kaluwasan. Mo ni mo hatag nimo kinabuhi, dili nakagutmon. Mo nang giingon ni Jesus Christ, ang mukaon sa akong tinapay dili na pagagutmon. Mo ni ang tinapay sa Ginoo, mo ni pulong sa Ginoo, mo nang wani ta di pagpangaon man ni. Sa 1 Peter chapter 2 verse 15 and 16, ingon pa ni Peter, for so is the will of God that we will doing, ye may put to silence the ignorance of the foolish men. Kay kining imong buhaton ang kabubuton sa Ginoo, imong gibuhat nga ang mga
ignorante, mahilong na ug ang mga buang-buang nga kanang mga tao ba nga binuang na ilang mga pagbuhat, pagsimba, pagpangalagad sa Ginoo. Mahilong na sila. Maput nimo into silence kung imong buhaton ang kabubuton sa Ginoo. Verse 16. As free and not using your liberty for a clock of maliciousness, but as a servant of God. Ayaw daw na buhata ang imong kagawasan, ang ingon nga clock lang. Kanang clock, unsa na gingon, cover ba? Nga gi-cover lang na nimo sa imong kagalingon. Nga kanang gitawag sa dictionary, ang clock daw is a blanket, cover and curtain. It's a hood or mask or wrap, kanang gibalot lang nimo ba nga aron ingnon ka Kristohano nya naaday ka sa bandage ng gyapon sa imong gusto dis kalibutan. Doon na lang gyapon di kay pangibog. O bitaw nang hinungdan di ka mapugnan, mag-asa ka adto, musuloy ka kay ngano mo man imong gusto. Abi nimo sa tinuod lang, sakit bang tuhod? Mo bitaw nang giingon ni Jesus Christ, gamay rin nakatultol kay ang pagbadlong sa Ginoo, gani kung ikaw maglipay, alaot man ka. Mo man giingon ni Jesus Christ sa Matthew, matod pa niya, alaot ka to nagakalipay karon kay magkakagool sila. O siya yung gingon, bulaan ang nagkagul, karon kay magakalipay sila. Sa unsa man ta nagkagul, ug ang pagpangalagad sa Ginoo, kagulanan man gyud, dili ingon kagulanan sa atong problema, kagulanan nga diin kita, wala man gyud ta silibrar, sama sa ilang pagsilibrar ba. Mo bitaw na niingon si Solomon, mas maayo pa tang moadto ta sa lamayan, sa namatyan kaysa pista. O daw nagiingon ni Solomon. Kay kung kunraan ang wato ka sa pista, mag-happy-happy ka. Kaysa tinuod lang, maog yun na ang taas sa Ginoo nga kita, eat, play, and die tomorrow. Kumaon ka, uminom ka, unya, magdula ka, unya, mamatay lang yapon ka dayon. O bitaw na kinahanglan ang pulot sa Ginoo, ang matod pa niya, anang kagawasan. As free and not using